Hey guys, this is me Jel and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys is pag-uusapan natin ang about sa move on. Pero for this vlog guys is hindi muna ako magtatagalog. Magbibisaya muna ako kasi para ma-explain ko ng maayos. Hindi naman kasi ako masyadong magaling sa pagtatagalog. Bisaya naman tayo dahil kaya magbisaya tayo. So ayun na nga. Pasensya na kayo, no? Kung Bisaya nga pala. Pasensya na mo kung medyo banha ang atong palibot kaya naghilak nga bata na nagtrabaho sa pikas, no? So, alingog jud kaayo. So, bisan pag alingog hinaot nga madunggan og ma-explain pa na madungog yung tarong akong tingog. So, yun, mag-start na ta. So, kung interesado ka kung unsaon pag move on, kung need nimo nga mag-move on, keep on watching. So, mga na to guys, unsaon di ay pag move on. So, ang word nga move on guys is dili na gyud na siya para sa manag-uyab, no? Kasi usahay, no? Pasensya na mo kung naisagol Tagalog kay mo na anad ko nga mag-vlog, mag-Tagalog. So, usahay guys, kung magsulti ta og makadungog tag word nga move on, murag musangko sa tong una nga para na sa manag-uyab nga bag-o nagbuwag. So guys, dili na gyud na siya para sa manag-uyab nga bag-ong buwag o bag-o ga break. Kanang move on is para na sa tanan nga naay sakit nga giagian. Okay, para na sa tanan nga naay dili maayo nga karanasan sa kinabuhi, no? So kinahanglan tang mag-move on para naatay bag-ong simula, bagong sugod ba sa kinabuhi para natay bag-ong og nindot nga kinabuhi. Okay, so sa ako isulti ni guys is base ra pod sa akong mga na-experience sa kinabuhi. So daghan jud kay kog mga makaingkog maot pero worth it man pod kay na ako'y na-learn sa tanan nga. So worth it man pod kay na ako'y mga na-learn, daghan kog na-learn sa tanan naagian ako. So dili gid i-allow ni Lord ang mga butang nga may tabo sa atong kinabuhi nga wala lang. I-allow na ni Lord kay gusto siya nga natay makatunan og mo-grow ta pinagian na. So mao to sa kaniya kong isulti ani is base ra pod sa akong nakatunan sa kinabuhi sa tanan ako nga experience, no? So mao to og syempre sa akong nakatunan sa pulong sa Ginoo kay mao gyud the best nga nakatabang sa ako manong naka-move on ko sa akong mga past experiences nga dili maayo pero nakatabang. Okay, so una guys akong ika-advise sa inyo ha is number 1 is acceptance, no? Acceptance ang pagdawat. So mao gyud ay pinaka-importante, dapat ka maota mo dawat nga nahitabo na ang usa ka butang nahimong part na sa imong kinabuhi, no? Kana bang dawaton nimo nga okay, part ni sa story sa akong kinabuhi, parte ni siya sa storya sa akong kinabuhi para mas munindot pa ang akong kinabuhi. Okay, so dawatan na lang ayon na siguna-huna nga si question sa Ginoo nga ngano man Lord yan ang gialaw man nimo Lord, dawatan na ngano man usa na siya sa mga spices sa imong kinabuhi. Di ba kung sa sudan naay klase-klase yung mga spices nga gisagol para lang mulami ang sudan. So nga na pud ang atong life. Na yung mga spices kay ginasagol si Lord, ginaalaw si Lord nga mabutang sa atong kinabuhi, may mga part sa atong kinabuhi para mas mulami ta. Para mas munindot, mas mo-grow, mas ma-mold pa ta into a better person. Dili bitter ha, into a better person. So mao na ang word number 1, acceptance. Dawata. Okay? Ayan na pag-question, hunong na sa pag-question. No, accept it and learn from it. Ingana akong ka-advise niyo sa number 1 nga ka-advise na ko. Pangduha, so ikaduha na ta. Ikaduha is pasayloay mo kagalingan, forgive yourself. So wag makapagtanong nga pag pasaylo akong kagalingan. So usahay man gud guys kung naay mga maot nga panghitabo sa tong kinabuhi. Ang una natong ginasisi o ang una natong gina-question sa atong kagalingon, nganong gibuhat man to nimo, nganong nagnana, nganong gitugot man to nimo, ngana, di ba? Atong kagalingon atong unang ginasisi o ginamahay, no? So pasayloay mo kagalingon. Kung gusto kang mag-move on jud, pasaylo una ang imong kaugalingon. Kay sad kaayo mag-move on kung naa kay pagdumot mismo sa imong kaugalingon. Kinsa may mo lift up nimo kung ikaw mismo nagadaot o nagadown sa imong self, sa imong kaugalingon, di ba? So importante kaayo nga ikaw mismo nagahigugma sa imong kagalingon, ikaw mismo may mo lift up, mo encourage sa imong kagalingon. Dapat ka mao ka mo encourage sa imong self. Okay? Nga na, magsugod jud ta sa atong kagalingon. Di ba sabi nga sa salita ng Dios ng Tagalog, no? Love love your neighbor as you love yourself. Sabot pasabot usa ka makahigugma sa imong neighbor. Love your neighbor as you love yourself. So
Unsa man nimo pag-love sa imong neighbor kung dili ka kamao mahigugma sa imong self, no? Usa sa sign nga nahigugma ka sa imong self is kamao ka mo forgive sa imong self. So pasaylo imong kagalingon, ayo na mahaya imong kagalingon, hunong na sa pagmay sa imong kagalingon. Sige kag dukduk sa imong lughan, ikaw ba nganong ngana. So dili hunungan na kay para maka-move on ka. So forgive yourself. Mao na siya number 2. Okay. Proceed na sa number 3. Number 3 guys is forgive the people or the person that hurt you. Okay, pasaylua ang mga tao na nakapasakit sa imo. Dili siya sayon guys, labi na kung grabe ang gihatag sa imuha anang tawhana nga sakit, no? Grabe ang gibuhat anang tawhana sa imuha. Dili sayon ang magpasaylo, pero kaya na to, no? Sa uban sa tabang sa Ginoo. Gani ang Ginoo nagpasaylo man sa ato ah. How much more kita pakaha, no? Nga tawra ta. Dapat ka maubot na mapasaylo. So dili ko mo to sa word guys nga forgive, no? Diba? Yes, maka-forgive ta, pero murag imposible nga ma-forget na to. Diba? Every time nga makakita ta ng tawhana nga na kapasakit na to sa una, makahinumdum gid ta sa yang gibuhat, diba? Pero at least wala na ang sakit kano man, naka-release naman kag forgiveness, diba? So forgive. So nindot kaayo sa kinabuhi ba nga wala tay puot o wala tay kanang ubos nga gidala-dala sa tong kasing-kasing. Ano man, kung natay gidala-dala, kaningaw na to na gikan sa una, hantod kung pila na lang ka years na agyapon sa imong kasing-kasing, nga gadumot yung ka ng tawhana, wala gid mo siya gipasaylo ba. Di ba lain kaayo, bugat gyapon imong kasing-kasing, ikaw ang gansi, dili siya. Di ba? Gansi ka nga naman, ikaw ang gadala-dala sa kapungot, ikaw ang nabugatan, ikaw ang na-stress, ikaw ang depress sa paghuna-huna, na napungot yung tawhana, gusto yung kumabawas. So, dili maayo ang pagbalos, guys. Si Lord ang mabalos para kanato, pero dili maayo nga kita ang mabalos para sa atong kagalingon. Okay? Ingon si Lord, revenge is mine. So dili imuha, revenge is not yours, revenge is sa Ginoo. Okay? So forgive the people, forgive the persons that hurt you. Pasayloan na sila para maka-move on ka. Gusto makaka-move on. So pasaylo ang mga tao nga nakapasakit sa imo. So every time nga makakita na nimo ng tawhana, basta na forgive na nimo, siguro makahinumdum ka, mao niyang gibot sa ako sa una. Pero salamat sa Ginoo, wala nay sakit. Kaya naka-forgive na ko. Di ba? So ato ta sa last guys nga advice na ko para sa inyo ha, para maka-move on ta. Last but not the least and the most important nga tong buhaton is surrender your heart to the Lord. Mo din ay pinaka the best guys na may advice na ko sa inyo ha. I-surrender ang imong kasing-kasing ni mga guba, kasing-kasing ni mga puno sa pagdumot, puno sa sakit, kasing-kasing nga duguan. Ihatag sa Ginoo is i-surrender na sa Ginoo naman, kaya nang bag-uhon sa Ginoo, kayang kang tagaan ni Lord og bagong kasing-kasing nga kamao mahigugma, mapasaylo, kasing-kasing nga puno sa kalinaw ug puno sa kalipay. Gusto ko ana i-surrender ni Lord ang imong kasing-kasing. Di ba tagaan ka niyang bago? Ask the Lord, replace my heart with a new heart. No? Kaya willing kay si Lord yun nga maghatag nimo bagong kasing-kasing. Basta i-surrender lagi ng imong daang kasing-kasing. No? So surrender your heart to the Lord, di ba? Sayon na kayo ang pag-move on, makaingan ka, yes, I have a new life right now. Nga naman, naka-move on naman ka, wala na tong daan nga mga kaagi. Past is past na gyud. So move forward na ta, move on na ta. No? Dili man to makalimtan ang atong past. We can look back, but never go back. Tanawa lang imong past, but ayaw nagbalik. Tanawa lang imong past, but ayaw nagbalik. Tanawa lang imong past, but ayaw nagbalik. Yan naman, past naman to. Di man pwede nga. Past na gani, balik-balikon pag yun nimo. So, unsaon na to pag move on. So, kay move on man natong topic ani. So, pwede ta makalook back, but never go back. Ay na baliki. Uy, padayon sa unahan. Napay mas nindot sa unahan nga gianda mang Ginoo sa imo ha. So, padayon igsuon. No? Lingi pero ay balik ha, no? Lingi pero ay balik ha, no? Lingi pero ay balik ha. Pwede ta malingi pero ay nagbalik. So, mo to ay ka-advise sa imo ha. So, whatever man nga imong giagyan karon unsa man ang situation nga naa kanimo karon. So, ay kabala ka kay naay reason si Lord na anong gi-allow na siya sa imo ha. So, learn from it. Okay? So, part na sa imong kinabuhi, part na sa tong life para mas ma-mold pa ta. Okay? I hope nga naka-learn ani nga video. I hope nga nakatabang nini mo. So if you like this video guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And click the notification bell below para notified ka kung natay bagong upload nga video. So salamat sa pagtanaw and I hope you are blessed. Thank you for watching. Bye. See you on my next video.